Nagpahinumdom ang Bureau of Internal Revenue sa taxpayers sa pag-file na sa 2024 Annual Income Tax Return o pagbayad dayon ug saktong tax. Una pa man ang deadline sa April 15 karong tuiga. Ani report ni Argil Relator. Kapin duha ka semana na lang, deadline na sa pag-file sa 2024 Annual Income Tax Return o pagbayad og tax. Busa nagpahinumdom ang BIR sa taxpayers nga asikasuho na ang ilang obligasyon. Una ang deadline sa April 15, 2025. Kinahanglan ang pag-file og annual ITR o pagbayad og tax sa mga individual nga dunay ginadawat nga income o kita gikan sa sources sama sa negosyo o propesyon, empleyado nga nagadawat og sweldo o kung mixed income kay duna sa negosyo o pagpraktis sa propesyon ug ang mga korporasyon. So lahat po ng taxpayers yun, with business, corporate, individual, lahat po April 15 po kailangan magbayad. Yung mga companies with business, even kasi exempt sila or yung tinatawag nating mga ibang companies na hindi ho subject sa ating corporate income tax, kailan pa rin ho nilang mag-file. No? Ginawag ang taxpayers nga mag-file og electronic BIR forms o magbayad online pinaagi sa BIR website. Kung walay computer o internet access, dunay i-lounge ang district offices sa BIR kung asa mamahimong mag-file online. Mas maayong mag-file o magbayad una ang deadline aron dili makabayad og late payment surcharge, interest o penalty. Let us pay our taxes on time, the correct taxes of course. That is, ang due natin ay April 15, 2025. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.